what's up mga sir? Today kuyugi ko ninyo kay naatay suruyon na bagong open na cafe din sa Iligan City. Na ako'y nadunggan nga affordable na daw kayo ang ilang mga drinks diani. Nindot kayo na kay matambalan ng atong kauhaw, ma-refresh ta sa kainit karon sa ato ang panahon. Anyway mga sir, ang cafe din na ato ang suruyan kay ang Slurp. Naga-offer sila diani og mga drinks like iced coffee, milk tea, and fruit tea. Barato na kayo nilang mga drinks mga sir, tag 39 pesos lang ning isa. Pero kung kuyog di mo mga friends, mga barkada, mga pamilya, naa sila 99 pesos ra mga sir, tulo na nakabok na drinks mga sir. Di ba makasave jud mo? Og dili lang na kay kung gutmon mo, naapod sila mga pagkaon diani. Naa sila siomay silog og lumpia silog. Sa barato ra pud kaayo na presyo. Friendly ug affordable ra kaayo sa ato ang mga estudyante. Anyway, sa wala katuod kung asa sila located, naa din ni sila sa may Agoncillo Street, Barangay Poblacion, Iligan City. Ang atong landmark ani kung wala mo nakatuod, kanami tang in between nga dalan sa Metrobank ug sa Berovan Medical Supplies. Streeto na nimo siya, kaduha nga kanto, naa na sila didto. Ug ang pinakaduol nga landmark ug kanang makit-an na bitaw ninyo ang Mika, Fabs Cane and Romero Eatery at bang ana mo na ang atong Slurp ug tapad ra din sa food mood. Ug sa walay paglangan-langan kay gakutoy naman ang akong tiyan, ako dayong gibirahan ang ilang pagkaon. Mao ni ang atong siomay silog. Naatay pipino, itlog, siomay ug java rice. Perfect kay ni sa ato ang mga estudyante, labi na tight kay mga budget, katipid ug gusto bitaw mo kaon ug lamian ng mga pagkaon kanang lahi pud siya pagkaluto ba, dili bitaw siya kanang mura bitaw street food bitaw, medyo naapo siya pagka-social sa sulod sa ato ang bowl. For only 59 pesos, mahappy jud ang imong tummy. Anyway mga sir, di ani lang takutop ug daghang salamat sa pagtan-aw sa atong vlog. God bless and see you sa ating next video. Bye bye.